Numanta di ay.
No entry, 4 wheels. Masod ra motor dai. May nagbantay. Libre so Sabado. Uy, lawa nang di gasolina niya guys. Lingot ko na. Baguhan yung lagi na. Daan kayo. Lawang rupay na dire. Lah, urot na ng gasolina niya. Ito mo ay naggasolina. Lingot ko na. Bahan niya kayo. Oh, paglutan ang gagawin oh. Luksumon kayo. Meow. Ayun na, may viewing deck dito eh. Wala. So kayo. May gasolina. Okay. Ano ito ni? Segundo. Lagi ako rin mo. Darao. Adara. Lah. Duta kayo. Ah. Kita kayo. Lah. Nice. Sumo na siya din ka ng mantad. Lah. Ang duta eh. Nag ano? Hindi di kayo. Ano siya ka naman tad boy. Kasubos oh. Sumadto pagitaw nahan. Kan Umantad Falls. Sumalubsong patas ubos. Tapos na. Lugsong talugsong. Kita kayo? Kita ba? Lugsong ta. Tapos. Gasolina, gamay ito gasolina. Ting kusugas ko ano eh. Ala. Mga dire. Ang parkinganan. Dire ako to. Uy. Na ba interest dire? Ha? Pila? Asa ka sir?
Ha? Taga Tubod. Tubod sa awang sapa. Ha? Naka-ID sir. Oh. Patuloy nga pagkandingan. Address nako Lapu-Lapu. Cebu. Mga Kailan ka na? Pirutso, anak ko ni Biti. Kailan mo Biti? Victoriano Pirutso. Eskinas Anuling. Kapitan? Kuanan nako yan si Kapitan Binita. Kailan mo Binita? Jaga mi alok. Magtagsa. Dato. Sila may dato. 20 bayran mo sir. Sir, sa ingani mo saya? Manuel. Saan ka ni? Kuan sir, si Mark. Maguwang kong Mark. Angel. Tanang Angel? So, Pila entrance? yan ah. 20 na sir. 20. Nako diri. Pero na ka sa Cebu, nagpuyo sir. Talisay nakibalay dito pero nako gindulman ro nag Murag ni. nako gikuan. Banda gesensyo. Karon pa ko ka. Ha? Ha? Vlogger ba ko sir? Di oy, kuan ra ni kanang kanang sini. Picture. Pangkuan ra ba? Dara. Kanang karon pa mo ko kaari dire. Di nakahawak na ko dito mo ko agi pikas. Sauna. Wa pa ni dire. Tung dito ba? Nigsaka nimo murag ay mong ginhawa nan des ibabaw. Ngag mga pagilaw sir. Dakuan ko bitaw. Sulay ko. Pero dire sa una, pwede rin dire sa una siguro pero di maagyan siguro motor sa una. Lakaw. Nagiki. Ako nag 2010. Wa ko dire sa una. Tapos kuan. Thank you ha. Di na ako magmotor nga to. So, nata dire. Lugsong. Una diri nindot di kayo. Karon pa ko ka sukad karon pa ko ka agi dire. Nakaari ko dir sa una dito pikas lisod pa kayo agian. Karon first time. So nice kayo man ya. Agianan dire dito. Gikan to taas. Pero na pa sa CR Nyeri. Sumasave hanging bridge dire pa shower. Isa. Nah, kanais kiday. Agi pa ta dire. Kana siya, swimming pool. Falls day. Lubog kayo. So, dung lugsong pado kining tubiga. Padong ning ato sa kani Kabayan siguro ni, kumpay na kabayan siguro. Bodere tanindot karon pagbuka kuan. Sukad-sukad. Na nindot na day kayo dire.
Mao ni siya ang Can Umantad Falls. Kakata. Yeah! Then nagko ano? Bakay kuan dire, bitin. Hadlukon sa ning agianan dire da. Hangin kayo. Wala. Ako ramang usa dire. Loh, tutay. So, sa nindot lugar. Loh. Saka pa dito pag dito. Delta. Okay. Dangog. Na. Sumaw ng kuan. Falls yun mismo. Napatas ubos ha. Dangog kayo. Kita na ito no. Wow, pinindot. Di rin na ito makita sa kaning lugar dire. Basta kadapdapan to dito ibabaw. Abot sakop baka kadapdapan. Hindutas tubig oh. Saka ta dito pinaka kuan na dito viewing deck. Saka ta. Kuwas mga kahoy dire. Iyawan tag na yung mga bitin dire. Dagkas lagi. Tagbaw gitag daga na nagday mo. Sugat na tong kuan. Sugat na tong bitin. Naugta. Nice. Wala nindot nang di kayo dire ay. Sus. Tanay porma dire. Fitting ko ana oh. Fitting ba ah. Lah, sugas ko an yun. Nagitos pinakadool yun oh. Ako rang usaway tao nila yun oh. Tao ang kuan. Ako rang usa Kanang viewing deck. Mura siyang Maria Cristina Falls ba? Huh? Ay! May tao, ako rang usa. I love Can Umantad Falls. Umantad. Uy, sino ko? Nice. Grabe no. Dua kita. See? Nindot kayo. Tapa dito. May mga payag-payag. Kurang usagya dire. Walang tao. Nga mura na sa nasgawas no. Panindutag mayo. Oh. Dah, dari jud. Ay. So, mag-kuha sa tagdi pang-rails na to, okay? Hindutas ko ano eh. Nanas lang yung mga cottage dir eh. Oh. Wow. Nice, kaya
Dire oh. Tao na diha mo saka dito taas. Padungad to. Ting taasan na diha. Mura mag Maria Cristina Falls. Dito ta. Traffic ko ano? Okay. Why signal diri? Munduta ay. Why signal? Dire. Uy, bakit yun? Isip mo no? So, okay na. So, mao din ni ang kuan dire. Kung ani kan nindot ang kanumantad. So, ang ilang entrance ay dire 20 lang. Kung walay mo entrance, na dire mo entrance dire sa kuan. Pero parking area nila, nasa sila parking area para sa motor lang. Walay pang 4 wheels. So wa kita internet dire. Ana ra kita. Okay. So gustong muari dire ang kanumantad, magi kagigat gabayan. Sumuuli na ta, padung na ta sa atos parking area. Ano lang, nakakuan kita dire, kasud kita dire nga sa saksi kita nga nindot yun. Timing nga sa gid kayo karon nga niari ko dire nga daghan kusog kayo baha nindot yang aga sa falls. Baha kayo kusog kayo kuan. Ito nga lugtong. So
na yung mga Power Ranger nga nangabot. So uli na ta. Nada taas ang patinganan nila. Sulit sulit ang 20 pesos entrance.